Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Kanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisang kalibutan, mahanaw sa laman ang magpabiling ang pulong mo, dili mausap ang saan. Mayong gabi, mayong pagig-uban. Welcome back. Welcome sa to ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Alaygon ng Dios nga naghatag kanato og higayon og panahon aron ato na usab nga ipadayon ang ato ang buluhaton sa pagkat-on, buluhaton sa pagkinabuhi sa mga pulong sa Ginoo nga iyang gibilin diha sa Biblia nga alang sa tanan nga mutuo kaniya. Sa atong pagsugod sa atong programa ato ning ablihan og sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan mo nga Dios sa makagagahom, Dios nga mo'y naghatag kanamo og nagatiman kanamong tanan. Himo kaming gitagaan og kadaugan, kalampusan. Wala ni himo gihikaw ang among mga hangyo. Kanunay nimong giamuma ang matag usa sa among kinabuhi. Kanunay nimong gigihahan ang matag usa namo ka kinabuhi, Amahan. Padayon mo sab kami gilig-on og gidasig sa pagpabilin kanunay sa imong mga mensahe. Padayon mo kami gidasig sa panunan og pagkinabuhi diha sa imong mga pamaagi. Salamat o Dios sa kadaugan, kalampusan, panalangin, kaayuhan nga among nabatunan. Og salamat o Dios nga sa among panag-uban amo na usab nga makatunan mahinumduman ang imong sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Welcome sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga padayon nagpanalangin kanato sa labi na gyud sa ato ang pagkinabuhi. Ako nagtuo nga ang Dios nagpanalangin kanimo og sa imuhang Pinoy-anan. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanatong tanan, ilabi na sa atong mga pinalanggang mga listener, sa ato ang mga FM station nga hangtod niining mga taknaa, padayon nga nagsabwag sa mga mensahe, pinaagi sa mga awit o pinaagi sa mga pulong nga gikan gyud sa Biblia. Mayong gabi sa tanato mga kigsunan nga nagsunod sa atong FM station 101.3 nga nanuka diri sa sitio Sardinia, sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malaboyod. Mayong gabi, welcome back sa ito ang programa ang pulong mo kinabuhi ko mga kaigsunan. Medyo pila ka mga adlaw wala ta mag-uban, apan nagtuo nga ang atong mga pag-ampo gitubag sa Dios. Good evening, good evening. Ilabi na sa atong mga kaigsunan nga naghatod na diri sa naghatod nag mga mensahe diri sa ato ang programa. Gikan ni GDF sa mani Fortuna Donaire. Salamat kayo kay naka-live na jud ka sige lang ko atang nimo kada gabi. Salamat kayo sa inyo nga paghulat-hulat
og pag-share sa ato nga programa. Si Ching Bindiho, maayong gabi. Si Angelo Sasa, maayong nga pakiguban. Riami Gauba, maayong gabi. Lini Narciso, blessed evening Pastor Gideon. Si Lorena Traya, maayong gabi. Permi gyud mi naghulat sa imong live. Salamat kayo sa inyong paghulat. Kagabi mga kaigsoon, nakaklase ko pero wala kayo ko magdugay sa among klase. Pila lang kapin lang siguro to ka oras kung nagklase sa atong mga kaigsunan. Mayong gabi ni ni Sister Josephine, Sister Lucy Camige. Mayong gabi ni Sister Josephine ni Vicente Nonokad sa Bohol, diha sa Talibon. Mayong gabi ni Vilinario Escape og ni Kalma lang ta. Mayong gabi ni mo diha Brother Gilon. Leticia Mondihar, good evening. Maiti Madagat, si Pastor Carmen Mahilo, maayong gabi. New Ingar Sumampong, Ginny Amumonpon, maayong gabi. May pagpaminaw ni Jingjing Tardelio, Ria Amante, maayong gabi ni mo diha Dairia. Maayong gabi, maayong pakiguban ni Ginaline Paseluna. Maayong gabi. Matod pa, salamat ni balik na ka ika ni Sister Josephine. Maayong gabi ni Philly Impes, maayong gabi ni Sir Rolly Dalapatan Linaw, maayong gabi ni mo diha sir. Kumusta mo diha sa Canada? Kumusta mo diha? Og ako nagtuo nga ang Dios paday naguban og paday tagbo og nagpanalangin nagproteksyon sa inyo hang pagtrabaho diha sa Canada. Dalaygon ang Dios sa inyong kinabuhi. Si Jisame Digan, maayong gabi from Saudi Arabia. Sister Marity Sinon, maayong gabi, may pakiguban. Si Janjan Galas, good evening. Luhatsin Tahan Langit, maayong gabi. Ato ang hisgutan karon sa ato nga panaguban mga kaigsonan, ang pulong naghisgot sa pangutana. Kinsa gyud ang dili hukman sa silot? Kana bitang kun ang tao dili hukman sa silot, mga igsoon siya gyud nga tao nga makasulod sa bagong langit o bagong yuta. Mag-unsa man ang mga panghitabo nga atong masinatian sa kalibutan, importante nga sa atong pagtuo ug sa ato gayod nga pagkinabuhi sigurado gyud ta sa gisaad sa Ginoo. Magyo nay pinaka-importante mga kaigsuonan, ang atong sigurohon gyud kanang bagong langit, bagong yuta nga munaog nga giandam sa atong Ginoo samtang niapatas kalibutan. Mayong gabi, mayong pakiguban no sa tanan nato mga kaigsuonan. We miss you gyud ninyong tanan. Mayong gabi ni Luichin Gonzaga, Sister Maiti Bandagat, Pastor Carmen Mahilo, maayong pakiguban. Si Jingjing Tordelio, maayong pagpaminaw. Si Arlene Butron, maayong gabi, maayong pagpaminaw ni Liachin Tahan Langit. Maayong gabi Pastor og salamat sa Ginoo naka-live naka. Watching Mando Imbantog Baungon Bukinon, si Dang Vince ka, maayong gabi. Sister Vivian, si Michael Pangindupon, maayong gabi Brother Michael. May aging mga simana nagplano kong mo chat nimo o niya wala ra po ko ka dayon og chat no. Kumusta mo diha Brother Michael? Ato igsuon nga nanukad diha sa Liloan, Cebu. Solid listener, sikat pa sa ato ang programa diha sa FM station Love Radio 97.9 Love Radio Cebu. Maayong pakiguban nimo diha Brother Michael. Si Bobby Lumakwas, good evening. Marlon Binting, Intag Evelyn, Freddy Aquino, maayong gabi. Rose Bisin, maayong pagpaminaw. Og ni na ay mga nag-request og awit makalangit. Maayong gabi ni Sister Susana Pablio. Nga nanukad sa Thailand, maayong pakiguban dalaygon ang Dios. Now ato rong hisgutan mga kaigsuonan, ang pulong mahitungod sa kung kinsa gyud ang dili hukman sa silot. Importante gyud ni nga hukman ta pero dili sa silot. Ang hukom para ta maluwas. Kana bitang og ikaw dito kag langit. Lisod kaayo kung ang Ginoo mo ingon mga kaigsuonan nga inig atubang na nato dito sukmanan kay wala magyutaw mga igsuon nga dili mo atubang. Ang tanang tao magtutuog dili magtutuo mo atubang gyud sa hukmanan. Ang gisulti gyud sa atong Ginoong Hesukristo nga gisulat diha sa Biblia, ang tanang tao pagahukman. Hukman ang tao sumala sa iyang binuhatan. Now ang pangutana, kinsa gyud ang dili hukman sa silot? Aduna ko'y basahon nga bersikulo
nga maoy magtimon karon sa ato ang panag-uban, nga akong mga pag-ampo nga sa imuhang pagpaminaw niini imo ni siyang barugan. Imo ni siyang barugan sa paghulat sa pagbalik ni Hesus nga imo ni siyang tipigan. Aron sa ingon sa panahon nga dunay mga pagsulay ang imuhang pag-alagad, dili ka mapukan. Ayaw gayod kaluya. Hinuon gikinahanglan nimo ang pulong pagpabilin sa mga mensahe nga imo karong madunggan og mabati sa atong panag-uban. Kinsa ang dili hukman sa silot. Kuha ang inyong Biblia mga kaigsuonan aron ato aning mahimay-himay pag hisgot sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Siyang daigun ibayaw, uban sa pagsayaw, pagdapat sa imong kamot. Og nasayod ko nga ang tanan na anay Biblia. Ablihi ang inyohang Biblia mga kaigsuonan diha sa libro sa Roma. Ang libro sa Roma mga kaigsuonan alang gyud ni sa mga tawo nga sama nimo sa manako nga nagtuo sa atong Ginoo. Ablihi diha sa Roma Kapitulo 8. Unya basaha ang bersikulo 1 kay ako ning pagabasahon sa atong panag-uban. Ingon dinhi, tungod niini karon dili na hukman sa silot ang nahiusa kang Hesukristo. Tungod niini ang tanan nga nahiusa kang Kristo dili na hukman sa silot. Kanang pulong tungod niini dunay buot ipasabot si Pablo ni ana. Ang uban nga mubasa niini diretso rang sa pulong kana bitang dili hukman sa silot. Ang pulong tungod niini dunay gipasabot o gisundan nga mga mensahe mga kaigsonan sumala sa pulong nga gisulat diha sa Kapitulo 8, versikulo 1. Ang gipasabot ni ana mga kaigsonan, ang tanan nga nahiusa kang Kristo nakabaton gyud sa kinabuhi nga sama kang Kristo o sama sa kinaiya ni Kristo. Munang kung imong tan-awon before ang Kapitulo 8, dunay sulti si Apostol Pablo diha nga dunay duha ka kinaiya sa tao. Diha sa Kapitulo 7. Unya diha sa Kapitulo 8, diha nato tutukan ang pulong nga angay natong tipigan, nga angay natong hinumduman bisan asa ta. Muingon ganing bisan asa, manaaman ka sa imong trabaho, manaaman ka sa imong negosyo, naaman ka sa imong pinuy-anan, naaman ka sa imong biyahe. Bisan asa ka, naaman ka sa Pilipinas, naaman ka sa gawas sa Pilipinas. Kinahanglan imo ni siyang tipigan o hinumduman kini mao mga mensahe nga imong madunggan karon. Kinahanglan imo ni siyang barugan sa bisan unsa nga klase nga kahimtang. Kung maghisgot tag kahimtang bisan sa panahon nga dunay kalisod, bisan sa panahon nga dunay kahamugaway ang imuhang pagpuyo. Doon na may mga panahon nga naas kawaladon ug naas kadagaya. Ayaw kalimti kini mao mga mensahe. Kinahanglan imo ni siyang tipigan, imo ni siyang ampingan. Kay kini maong mensahe magdala na nimo ngadto sa saad sa Ginoo. Magdala ni nako nimo og kanatong tanan sa saad sa Ginoo. Ang atong tan-awon og klarohon diin ato ang masusi sa atong kaugalingon kining pulong nahiusa kang Kristo. Ang tanan nga nahiusa kang Kristo giklaro gyud diha nga dili na gyud hukman aron silutan. Wala nay silot nga
padulngan sa tao nga tinuod nga nahiusa kang Kristo. Sa ato ang pagpuyo sa kalibutan, wala na ilaing oportunidad nga gihatag sa Dios aron makapaniguro ta. Wala na ilaing higayon o panahon nga giandam pa sa Ginoo para makapaniguro ka niini. Kundili kini na ang atong panahon nga buhi ta, may kusog, makadesisyon, makapaningkamot diha sa pag-alagad sa Ginoo. Atong hinumduman nga ikaw ug ako wala na'y panahon sa pag-alagad kung tuan nas kahon. Wala na'y panahon aron makasiguro ta kung kita bawian na sa atong gininhawa. Samtang doon na patay gininhawa, ikaw ug ako nga buhi pa ninintak na. Mao ni ang pinakadako ug wala na laing panghigayon nga ihatag pa sa Dios nga makapaniguro ka mahitungod sa hukom. Ang tao buhi o patay hukman. Maayo og daotan hukman. Matarong makasasala pagahukman. Ang hukom nga gipakita sa Dios diha sa Biblia dili pinaagi sa imong relihiyon, dili pinaagi sa imong doktrina, kundi pinaagi sa imong binuhatan kung napahaom ba kini sa balaang kasulatan. Kung sa imong pag-alagad o pagtuo sa Dios, ang imong binuhatan hinumdumi, dili nimo na mataguan sa Dios. Ang imong binuhatan samtang ikaw nag-inusara, samtang ikaw naa sa tago, samtang ikaw naa sa publiko o kaha sa imong pamilya, sa imong panimalay, kanang tanan nakita sa Ginoo o ginatali na sa Dios. Walay dili makita sa Ginoo. Ngano man kay diha kaniya hukman. Diha ko hukman sa Dios. Kung ang atong binuhatan tukma ba og nauyon ba sa mga butang or mga buhat nga gikalipay sa Dios? Wala ba ta magbuhat sa mga butang nga ikasuko sa Dios? Wala ba ta magbuhat sa mga buhat nga ikasubo sa Dios? Mga igsuon, ang mensahe sa Dios nga gibilin diha sa Biblia nga ato karong pagahisgutan, naghisgot ni sa pulong kung kinsa ang dili hukman sa silot. Ikaw ba? Ako ba? Sila ba? Siya ba? Mga igsuon, kinahanglan makasiguro ta nga ikaw ug ako dili apil sa hukom para silutan. Unsaon aron makasiguro ta aron dili ta maoy apil sa hukom aron silutan? Kinahanglan siguruhon nato nga ikaw ug ako nahiusa kang Kristo. Usa sa angay natong utingkayon karon mga kaigsunan, kining pulong unsaon aron mahiusa kang Kristo. Unya, unsaon aron makasiguro ta nga nahiusa kang Kristo. Kung moingon tang nakasiguro pangitao nato ang mga ilhanan. Ang mga ilhanan maoy pinakaimportante aron maghatag nato ni og kadasig sa pagpadayon. Diin do na gyud tay kasiguruhan nga dili gyud ta apil sa hukom aron silutan. Kundili kita hukman dadon sa kalangitan. Nindot kayo mga kaigsuonan nga sa ato ang pagkinabuhi do na tay kasiguruhan. Ang tawo nga dunay kasiguruhan wala nay kabalaka ug wala nay gikahadlukan. Ang tao mga kaigsuonan nga dunay kasiguruhan kanunay siya nga makadaig sa Dios sa tanang sitwasyon, sa tanang panahon. Bisan asa siya makadaig sa Ginoo. Og sa iyang pagdaig wala mag-agad ning tao, wala mag-agad pud og grupo. Makahimo ang tao sa pagdaig bisan asa. Sa walay pag-agad ni paghulat o pagdasig sa uban, ang tao
nga tinuod nga nahiusa kang Kristo. Ang ato rong tukion mga kaigsuonan unsaon man aron sigurado gyud tang nahiusa kang Kristo. Mga igsuon, importante kayo nga masayod kanini. Importante nga ato ni siyang hinumduman ug ato ning tipigan sa atong kasing-kasing. Para sa imuhang pagkinabuhi samtang naghulat ta sa pagbalik sa Ginoo, malipayon ka. Kung doon na may mga pagsulay, dili ka mabalaka. Kung doon na may mga hagit sa imong pagpangalagad, dili ka mahadlok. Tungod kay nakasiguro ka nga nahiusa kang Kristo. Hinumdumi ang mensahe sa Dios o ang Dios nga tong gilagaran, nagbilin siyag mga mensahe nga puno og hingpit nga mga pamaagi nga maghatag kanatog insakto kaayo nga pagtulunan. Walay kulang, walay sobra, insakto nga pagtulunan. Kumbaga, sa mga mensahe sa Ginoo, dili ka malaglag. Sa mga mensahe ug pulong sa Dios, dili ka mapakyas. Unsaon aron mahiusa kang Kristo? Kay mao ni angay natong hinumduman, angay natong siguruhon nga tinuod tang nahiusa kang Kristo. Kay ang giingon diha sa Roma kapitulo 8 bersikulo 1, tungod niini, buti pasabot wala nay mga balaod pang gamiton aron ka hukman sa silot. Nganuman, gidaog na o gitapos na ni Jesus ang tanan. Importante nga ikaw ug ako tinuod nga nahiusa kang Kristo. Mao gyud nay tinuod mga kaigsuonan nga angay natong sigurohon. Tungod niini karon dili na hukman sa silot. Dili na hukman sa silot ang nahiusa kang Kristo. Unsaon man aron makasiguro ka nga nahiusa kang Kristo. Una, mga kaigsuonan, nagsugod na sa pulong pagtuo. Ang pulong pagtuo, magdala na nimo sa buluhaton nga imong nakatunan sa mensahe sa Ginoo. Atong hinumduman si Apostol Pablo, ina siyang ihaning gipisa-pisa. Ang kaluwasan mabatunan sa tao nga may pagtuo. Ang tao makabaton og pagtuo kung dunay magwali niya. Pero sa atong panahon karon, bantayanan sab kaayo ang mga magwawali. Daghan ang mga panahon nga diin atong nasanitian kaniadto nga dili angay tang magkumpiyansa sa pulong mga magwawali. Diri sa ato nga programa, kanunay kang gidasig o gidasig ko sa Ginoo nga kung doon na may mga magwawali, kinahanglan maseryosohon nimo ang pagtuon o pagbasa sa Biblia sa dihang maminaw kag wali. Kay dili tanang nagwali, pulong sa Dios ang giwali. Naay mga nagwali, ang ilang simbahan mo'y giwali. Ilhanan sa mga tao nga ang simbahan mo'y giwali, gikumpara nila ang ilang simbahan kaysa ubang simbahan. Ilhanan sa tao nga ang ilang giwali dili mensahe sa Dios, kundi ang ilang kaugalingon. Gikumpara nila ang ilang kaugalingon sa uban. Daghan kaayong mga nagwali ron, dili pulong sa Dios, kundi pulong gikan sa ilang kaugalingon. Mahinungdan ikaw ug ako, gidasig pahinumduman ta sa Ginoo kang kung do na may magwali, kinahanglan mo basag yung kag Biblia. Kinahanglan ang imong pagtuo gikan gyud sa pulong sa Dios. Aron makasiguro ta nga pulong gyud sa Dios ang gigikanan sa imong pagtuo, kinahanglan sa imong pagpaminaw sa mga wali, gi-confirm nimo na diha sa Biblia. Buti pasabot, magtuon yung kag Biblia. Magbasag yung kag Biblia.
Unya dili lang kay igo lang ka sa pagbasa. Kinahanglan eksamino nimo ang matag mensahe nga imong nadunggan. Atong hinumduman, ang pagtuo maoy source sa kusog, sa kadasig, sa pagbuhat sa mga mensahe sa Dios. Atong hinumduman kung ang imong pagtuo dili makabuhat sa pamaagi sa Ginoo, ang Biblia nagsulti nga dili na tinuod nga pagtuo. Ang Biblia naghulagway dili lang tinuod nga pagtuo kun dili patay siya nga klase nga pagtuo. Kon ang atong pagtuo wala makadasig ug makapalihok sa atong kaugalingon aron mabuhat nato ang mensahe sa Dios, aron masunod nato ang mensahe sa Dios, mahimong walay bili ang pagtuo. Mahimong patay ang pagtuo. Ang pagtuo mga kaigsunan, mupalihok yun na nimo, mupalihok yun na nako, aron mabuhat nato ang sugo sa Ginoo. Maunay pagtuo nga makahatag og kaluwasan o kabag-uhan sa kinabuhi sa mga tao. Dili lang kaluwasan, kabag-uhan, kundi dili tanang saad sa Dios mo'y masinatian. Mga igsuon, atong hinumduman, dunay duha ka klaseng pagtuo. Buhi, patay. Naapoy mga pagtuo nga nakalihok ang ilang lawas, pero ang pagtuo dili gikan sa Biblia. Pagtuo nga gikan sa doktrina sa simbahan. Pagtuo nga gikan sa doktrina sa grupo sa mga tao. Mga igsuon, ang tinuod, kinahanglan ang imong pagtuo nakabuhat sa sugo sa Ginoo. Kay ang pagtuo nga nakabuhat sa sugo sa Ginoo, ang ending ana, ang padulngan ana, ang pakighiusag yun kang Kristo. Pero ang pagtuo nga igo rang naminaw, wala makalihok sa iyang lawas aron pagsunod o pagbuhat sa mga mensahe sa Ginoo. Dili gyud na musangko sa pakighiusa kang Kristo. Ang tao nga dili mo abot o musangko ngadto sa pakighiusa kang Kristo, walay mahitabong kausaban, walay mahitabong kabag-uhan. Pwede kang present sa simbahan, pwede kang present sa kalihukan, pero walay kabag-uhan o kausaban. Siguro pwede kang maoy magdumalas sa kalihukan, pero kung ang imong pagtuo wala manukad diha sa tinuod nga mensahe sa Ginoo, wala makalihok ang imong lawas sa mga pamaagis Ginoo, wala gyoy tinuod nga kausaban. Ug mas labi pang silot ang dangatan sa mao nga tao tungod kay daghan siyang maangin. Tungod niya ang tanan or ang uban makasala. Kay daghang mga Kristohanon nga moingon, pwede ra diay ning buhaton kay nabuhat magani ni niya, nabuhat magani ni brother, nabuhat magani ni sister, nagdala na magani tog buluhaton. Ato hinumduman, si Jesus dunay warning. Alaot ang tao nga makaangin sa gagmayng mga bata, nga diin makasala. Kon ang mga kinsa ganitong makaangin sa pagpakasala sa mga bata, may pahiktan ang iyang liog ug pisi ug butangag bato ug ilabay didto sa kadagatan. Puti pasabot, seryoso ang Dios. Dili gusto ang Dios nga ngatong pagtuo dili gikan sa pulong sa Ginoo. Nganong kinahanglan gyud ang pagtuo makalihok sa mensahe sa Ginoo? Kana bitawng nakay pagtuo niya makapalihok gyud sa atong lawas. Kay ang tinuod, kung ang atong pagtuo makapalihok sa atong lawas, kanang makasunod bitaw sa mga mensahe sa Dios, makatuman bitaw sa sugo sa Ginoo, ang sangputan ana, ang padulngan ana, tinuod gyud ang kahiusahan. Kana bitaw mahiusa gyud siya nga tinuod. Munang naa diha sa libro sa Galacia, ato nang hisgutan tungod kay ang atong gipangita dinhi,
unsaon aron mahiusa kang Kristo. Mag-start gyud na sa pulong pagtuo. Sa Galacia Kapitulo 3, ako ning basahon mga kaigsunan. Galacia Kapitulo 3, versikulo 26. Ingon dinhi, pinaagi sa pagtuo kamong tanan nahimong mga anak sa Dios sa pagpakighiusa ninyo kang Kristo Jesus. So dili lang kana bitang mga panalangin, mga saad, kabag-uhan, kausaban ang atong masinatian kundili doon na di ay kana bitang promise ang Dios. Doon ay promise ang Dios dinhi. Ingon siya dinhi nga pinaagi sa pagtuo kamong tanan nahimong mga anak sa Dios sa pagpakighiusa ninyo kang Kristo Jesus. So dili lang di ay mga kaigsunan kung mahiusa ta kang Kristo, dili tahok man sa silot, kundili nahimo pagyutang anak sa Dios. Ikaw ug ako nahimong anak sa Dios magsugod sa pagtuo sa tinuod nga pakighiusa kang Kristo. So kanang pagtuo pakighiusa kinahanglan mahitabo na sa atong ginabuhi. Kanus ana siya mo mahitabo? Versikulo 27. Kanus aman ta mahiusa? Ingon dinhi gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo. Busa nakaambit kamo sa kinaiya ni Kristo. So dinhi giklaro mga kaigsunan nganong dili man hukman sa silot ang tanang nahiusa kang Kristo. Ang tanan nga naa kang Kristo. Tungod kay ang tao nga naa kang Kristo or nahiusa kang Kristo, sumala sa atong gibasa diha sa Roma Kapitulo 8:1, ang nahiusa kang Kristo dili na gyud hukman. Karon dili na hukman sa silot ang nahiusa kang Kristo. Nganong dili naman hukman sa silot ang nahiusa kang Kristo mga kaigsunan kos Ginoo? Tungod kay una, nahimo siyang anak. Nahimo siyang anak sa Dios. Ikaduha, nakabaton siya kinaiya ni Kristo. Kanang kinaiya ni Kristo, bisan atubangan sa mga taong makasasala, ang makita nato kang Kristo, wala siya magpakasala. Wala siya mubuhat sa mga gibuhat sa mga makasasala. Muna'y kinaiya ni Kristo. Lahi kayo ang kinaiya ni Kristo sa mga kinaiyas mga Parisiyo. Kaya ang mga Parisiyo o mga Sadisiyo, mga magtutudlo sa balaod, naa sila sa templo. Pero kanunay nagbuhat og sala. Nagsigi sila og prayer and fasting. Pero naa sila'y pagdumot. Naa sila'y kasuko. Mahinungdan dunay mensahe ang Dios sa mga tao nga sama kanila. Diha sa Isaias Kapitulo 58, dunay kasuko nga gipaabot o gipakita ang Dios sa mga tao nga nagsigig prayer and fasting pero walay batasan. Ato niya nang hisgutan sa malabot nga mga panahon kanang unsa gyud ang prayer and fasting. Kay daghan kaayon nga nag-prayer and fasting mga kaigsunan wa gani kalibutan. Daghan kaayo nga nag-fasting pero walay prayer, pero gitawag nila prayer and fasting pero ang nahitabo walay prayer. Mura nag-fasting lang, walay prayer. Ato niya nang hisgutan. Mao nay makita nato o gipakita diha sa Biblia ang kalahian sa mga Parisiyo ug sa kinaiya ni Kristo. Kung ikaw nahiusa kang Kristo, bisag libutan pa kas mga taong makasasala, dili nimo buhaton ang gibuhat sa mga makasala. Pero ang mga Parisiyo nagpuyo og nagdumalag simbahan, pero ang kasing-kasig unahuna tuas kalibutan. Mao na nga giklaro dinhi mga kaigsunan
ang kinaiya ni Kristo maoy number 1 nga ilhanan nga mabatunan sa tao nga tinuod nga nahiusa kang Kristo. Ang kinaiya ni Kristo may nampuon sa tibuok nga kinabuhi nga diin siya nagpakatao sa kalibutan. Gikan sa iyahang pagkatao hangtod siya namatay dito sa cross, hangtod gibayaw siya. Atong makit-an kausa lang siya nagpasting. Gani gisaway pa siya sa mga Parisiyo ug sa mga magtutudlo sa balaod. Ang imong mga tinun-an wala gyud magpuasa. Dili sama namo nga sige ra mig puasa. Dunay mga tao nga grabe nga nakapuasa ug tungod sa ilahang grabing nakapuasa, ilang gikumpara ang ilahang kinaiya sa uban nga kinaiya. Si Jesus, mga kaigsunan, may nampuon siya. Mausad nay ato ang hanayon, bansayon, batasanon sa atong kinabuhi. Kinahanglan doon na tay kinabuhing mainampuon, kinaiyang mainampuon. Marcos 1:35, kadlawon pa, muampo si Jesus. Di siya gustong madisturbo, dili sad gustong makadisturbo. Dili siya moadto sa mga lugar. Kung doon na pa'y social media kaniadto, siguro dili mo gamit si Jesus nga magludluhod diha sa tubangas kamera. Karon pagkadaghanan ng mga tao, grabe ka drama. Nga gitudluan na mangyuda sa atong Ginoo kung unsaon nato paghimo ang pagampo. Kanus-an nato buhaton ug asa nato ni himuon. Atong hinunuman, kung ang tao nga moangkon tinun-an o magtotoo, unya wala mobuhat sa mga pagtulonan ni Jesus. Si Jesus moingon, dili siya tinun-an ni Jesus. Juan Kapitulo 8:31. Sumala sa akong gikaingon nga ang pulong pagtuo mopabuhat gyud na, makapalihok gyud na sa ato ang kaugalingon. Aron mabuhat nato ang pamaagis Ginoo, aron tinuog gyud ang mahiusa kang Kristo. So unsa man day gipakita dinhi sa mong mensahe. Bersikulo 27 nigingon sa Galacia Kapitulo 3:27, gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo, busa na kaambit kamo sa kinaiya ni Kristo. So ang pinaka-importante dinhi pagtuo. Pagtuo nga bubuhat aning pulong bunyag, aning pulong bautismo. Pero dili tanang pagtuo nahaom sa pulong sa Ginoo. Kay daghan kayo mga tao nga nagtuo, gireject ang bautismo. Dili importante nila ang bautismo, kay ang importante ang pagtuo. Munang moingon sad ko nga ilasad na, dili mamugos ang Dios. Si Jesus wala siya mamugos sa mga taong dunay prinsipyo ug doktrina samtang nagtuo sila Ginoo. Wala mamugos si Jesus. Wala makigdebate aron pugson ang tao nga mao ni sunda ug mao ni buhata. Ikaw ug ako gitagaan tag kagawasan kung unsaon nato pagdumala ang atong kaugalingon. Wala ko'y katungod sa pagpugos ninyo. Wala ko'y katungod ni authority sa pagpugos ninyo. Ang akong katungod, ang paghatod sa matinaw ug klaro nga mga mensahe nga gikan sa Biblia. Ang tinuod nga pagtuo makapalihok sa atong lawas sa pagbuhat sa sugo ug pamaagis Ginoo. So aron makasiguro ta nga tinuod kang nahiusa kang Kristo, ang imong pagtuo makapalihok sa imong lawas sa pagbuhat ug pagtuman sa sugo sa Ginoo. Mahinungdan si Jesus miingon, panglakaw kamo sa tibok kalibutan. Mateo 28. Sugod na og 16, 17,
8:19 hangtod sa 20. Pag-abot sa 19, panglakaw kamo sa tibok kalibutan. Himua ang tanang tao, himua ang tanang katawhan nga akong mga tinun-an. Bunyagi sila sa ngalan samahan, sa anak ug sa espiritu. Tudlo sila sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ug hinumdumi ako mag-uban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mga igsuon, ang sugo matuman sa tao nga ang pagtuo buhi. Ang pagtuo nga buhi gikan sa mensahe sa Dios. Dili gikan sa doktrina sa tao. Dili gikan sa opinyon sa mga tao. Kundili gikan gyud sa pulong sa Ginoo. Mahinungdan ikaw ug ako, gidasig kanunay, kung doon na may nagwali sa social media, sa simbahan, sa mga kadalanan, siguruha nga imo ning matandi sa Biblia. Kinahanglan dili suod nimo ang tao, kundi kinahanglan masuod nimo ang Ginoo. Dili maayo nga masuod nimo ang tao pero dili suod nimo ang Dios. Sa imong pagpangalagad, siguruhan siguruha nga suod nimo ang Dios kaysa imong isikatao. Doon na siguro'y pangutana unsaon man ako pagkasiguro nga suod nako ang Ginoo kung dili nako suod ang akong isikatao nga dili makita. Nga doon na may giingon sa Biblia nga unsaon ako pag-ingon nga nahigugma ko sa Dios nga wala man ko mahigugma sa akong isikatao nga nakita. Ang tinuod, dili man ka makahigugma og tao kung wala nimo ang Ginoo. Ang maong mensahe sa Juan, nagdasig na siya sa kasiguruhan nga tinuod gyud kang nahigugma sa Dios. Kung tinuod kang nahigugma sa Dios, nahigugma gyud ka sa imong isikatao. Pero mo na yung timan nagsugod na sa imong paghigugma o pagkigsuod sa Dios. Kay dili gyud ka kahimog higugma o pailob sa tao kung wa kay Ginoo. Ato hinumduman, niabot ka nato ang kabaguhan sa dihang miabot ang Ginoo sa atong kaugalingon. Sa dihang miabot si Jesus sa atong kasing-kasing. Sa dihang miabot ang iyang mga mensahe. Mga igsoon, siguruhon nato ang pagtuo nga makapalihok sa atong lawas sa pagbuhat sa mga sugos Ginoo, sa mga pamaagis Ginoo, para padulong ta sa tinuod nga nahiusag yun sa Ginoo. Maunay pamaagi nga unsaon aron mahiusag kang Kristo. So ang pulong pagtuo mga kaigsunan, ang tinuod nga pagtuo, una sa tanan, moagi gyud siya og tinuod nga paghinulsol. Gitawag siya og dili na siya partial repentance. Ang tinuod nga pagtuo, total surrender. Kana bitawng kinatibuk-an imong gisurrender sa Ginoo. Ang usa ka pangutana, sayop ba ang usa ka tawo nga maghinulsol sa katunga lang siyang sala? Ang tinuod wala siya maghinulsol. Kay dili makahimo ang tao sa paghinulsol sa usa lang sa katunga lang sa sala. Kay ang tinuod nga tao nga naghinulsol tanang klaseng sala. Mga igsuon, sa dihang naghinulsol ka, willing yung kang musunod. Mahinungdan si Pedro nagwali dito sa ilang panahon o gisulat ang iyang wali diha sa Buhat Kapitulo 2:38 nga maingon nga kinahanglan ang tagsa-tagsa kaninyo maghinulsol og magpabunyag. Pasayloon ninyong mga sala, madawat ninyo ang gisaan sa Dios nga mao ang balang espiritu. Ang pangutana, ang tao nga naa ang balang espiritu, pwede ba siyang mawalihan sa paghinulsol?
Atong hinumruman, ang tao nga naanay balang espiritu, ang Biblia nag-discuss, dili na siya magbuhat og sala. Pero ang tao nga nagbuhat og sala, dili pa siya anak. Buti pa sabot, wala pa say pagtuo. Kay ang tinuod nga tao nga nagtuo, nahimo siyang anak sa dihang nahiusa sa kang Kristo. Buti pag pasabot, ni agi siya tinuod nga paghinulsol. So ang tinuod nga tao nga nahiusa kang Kristo, nagtuo, ang iyang pagtuo nakapalihok siyang lawas sa pagbuhat sa mga sugo o mga mensahe sa Ginoo. Buti pasabot, nagpabotismo siya. Ug ang tao nga nakapabotismo, siya nga tao nga misurinder sa Ginoo. Nyatong hinuluman nga ang tao nga tinuod nga nahiusa kang Kristo, dili na hukman. Una, tungod kay anak na siya sa Dios. Ikaduha, naa na niya ang balang espiritu nga mao'y ilhanan nga siya anak sa Dios. Ug dili na siya ulipon sa sala. Wala na'y sala nga makadominar, wala na'y sala nga makasugo niya. Kay naghari na ang balang espiritu niya. Mao bitaw ang Biblia nagsulti, wala na'y tao nga nahimong anak nga magpabilin sa sala. Apan ang tao nga magpadayon sa pagpakasala, dili siya anak sa Dios, anak sa siyawa. Munang kung doon ay mga simbahan nga mo compromise sa sala, ang Dios nga tong gilagaran nagdasig kanako sa pagsulti kaninyo. Gawas anang simbahan. Gawas mo anang mga simbahan nga nasigirag compromise sa sala. Labi na kung ang simbahan nahadlok sa suporta. Kana bitaw ang gisuportahan nya ang pastor gitagaag allowance, ang pastor murag gihiktan sa kwarta, ang pastor gihiktan mga kaigsunan sa sweldo, mahinungdan ang wali dili na mao nga makapausab gyud unta sa tao. Pangita mong simbahan nga tinuod mong amumahon sa tinuod nga mensahe sa Ginoo. Tinuod mong makakaton aron sa ingon ang inyong Pinoy-anan, makakaton usab sama kaninyo. Mga igsuon, ang tao nga nahiusa kang Kristo, dili na gyud sa hukman aron silutan. Wala na silot nga mahitabo nga iyang masinatian. Mga ilhanan sa tao nga nahiusa kang Kristo, dili nato kalimtan ang sulat ni Apostol Pablo diha sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 17. Bisan kinsa katong nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Bag-o na ang iyang hunahuna, bag-o na ang iyang mga pangandoy, bag-o na ang iyang kinabuhi. Dili lang kay ang Dios lang may makakita. Ikaw mismo ang makamatikod. Nga kaniadto pungtanon ka, nga kaniadto mubo kag buot, wala kay pailob, putong ka nga klase nga pagkatao. Pero ang tinuod gani ka nga nahiusa kang Kristo, ang imong pagkaputong ug ang imong pagkawalay buot mawagtang. Dili man tuod diha-diha. Hinumdumi dili magic ang kabag-uhan. Pero nag-agad sa imong pagpaningkamot. Mahinungdan, ikaw ug ako nga naiya ni Kristo, nga naiya sa Dios, kinahanglan ta maningkamot. Biblikal ba kini nga pagpaningkamot? Yes. Sa libro
sa unang Timoteo, Kapitulo 6. Unang libro sa Timoteo, Kapitulo 6, versikulo 11, nag-ingon, apan kay ikaw iya naman sa Dios, likay kining tanan. Kanang pagpadato, kanang higugmas kwarta, likay na siya. Kaysa before ang versikulo 11, dunay mensahe nga gihisgutan sa versikulo 9, versikulo 10, nagisgot na sa gugma sa sapi. So kana may ilikaya na to, kanang paghigugma sa kwarta. Kaysa Ginoo. Ingon din paningkamuti nga mahimo kang matarong. So kanang pulong gihimo tang matarong sa atong Ginoo mga kaigsunan, mahitabo na diha sa atong pagpaningkamot. Dili na siya magic. Paningkamutan na to ang pagkat-on sa mensahe sa Dios. Diha sa mga mensahe sa Dios na ang pagpailob, na ang pagpaubos, na ang tinuod nga pagpangalagad, na ang tinuod nga pagkamatinud-anon sa pagkinabuhi sa mga pulong sa Ginoo. Tungod kay ikaw iya naman sa Dios, likay kanang mahigugma ka sa kwarta. Kay kung mahigugma ka sa kwarta, pwede ra kag bayran muwali ka sa gusto nila. Muna sa una gi-offeran ko og swilohan ko og tag 30,000, sila'y mo magwali, igo ra kong muyaw-yaw sa radyo. Kay ilang nakita ang daghan man ko mga followers og listeners sa Love Radio, gi-offeran ko og 30,000. Gani gi-offeran ko og padalaon kog prayer house, swilohan kog 12,000, tagaan pa kog motor, tagaan pa kog apartment. Dalaygon ng Dios nga padayon naghatod og mga mensahe og nagiya kanako, sikat pa kaniadto. Dunay mga mensahe nga gipabot sa Ginoo sa panahon nga matulog ko, kung ako bang dawaton og dili. Atong panahon na nanako sa gitawag House of Prayer Mandawi, wala na ko dawata ang offer. Daghan pa kay mga offer. Munang moingon ko, kung ang imong pagtuo, ang imong pagpangalagad, wala na mangandoy pa nga madato sa kalibutan. Wala na ka mangandoy sa kwarta sa kalibutan. Naakas pagpaningkamot. Munang niingon din nga, paningkamuti nga mahimo kang matarong. Mahimo kang Dios nun. May pagtuo, may paghigugma, may nantuson. Paningkamuti kutob sa imong mahimo nga makadaog ka sa lumba sa pagtuo ug hupti ang kinabuhi nga walay katapusan, kay gitawag ka man sa Dios alang sa maong kinabuhi sa diyang gisugid mo ang imong pagtuo at tubangan sa mga saksi. Katong gibautismuhan ka. Mao na nga mga kaigsunan, ang tinuod nga nahiusa kang Kristo nagdala gyud sa tinuod nga kabaguhan. Katong daan nato nga kinabuhi, kinaiya, batasan, mga pangandoy, nangawagtang natutanan. Pero dili na siya mahitabo kung dili nimo ubanan og paningkamot. Unsaon man nimo pagpaningkamot o pagdasig sa imong kaugalingon kung ang sala diha sa imong simbahan giuyon-uyonan lang sa imuhang leader sa nagdumala kay mapalit ras kwarta. Munay problema sa kadaghanang mga simbahan. Mahinungdan ikaw ug ako, gidasig ta pag-ayos Ginoo. Uting kaya og eksamina dili lang ang imong kaugalingon, importante ang doktrina. Atong hinumduman ang ilanan sa tinuod nga nahiusa kang Kristo nganong dili siya hukman sa silot, kay nabag-o na siya. Ang taong bag-o na, dili na siya mudawat sa mga mensahe nga daan. Ang iyang dawaton nga mga mensahe, mga bag-ong mga mensahe. Atong hinumduman, dili maayo ang bag-ong bino isulod sa daan nga sudlanan. Dili maayo nga ang daan tapakan og bag-o. Kinahanglan ang bag-o nga bino
masulod sa bag-ong sudlanan. Mahinungdan ikaw ug ako, una-hunag kasing-kasing tibuok na tong kinabuhi, bag-o dapat atubangan sa Ginoo. Ug ayaw pag-agad sa mga tao nga nasa gawas. Ayaw pag-agad sa mga tao nga nagdumalag simbahan. Kung wala pa mabag-o ang nagdumala sa simbahan, gawas diha. Pangitaa si Jesus, ang tinuod nga tigumanan, nga mahimo nimong kaabag, kuyog sa pag-atubang sa katapusang hukmanan. Kinahanglan imo ni siyang barugan, kaysa akong kinabuhi akong gibarugan. Wala ko mawilis sa mga tao. Ang akong gikawilihan, ang saad sa Ginoo. Dili nako mabatunan o makabuot ang saad sa Ginoo kung dili ko seryoso nga muwali ninyo. Seryoso ko nga muwali mahitungod sa pulong sa Ginoo. Mahinungdan, sa akong kinabuhi, doon na may mga pagsulay. Pero doon na itabang kanunay ang Diyos. Sa imong pagpangalagad, ayaw kahadlok sa pagsulay. Ayaw kahadlok sa mga tentasyon. Ang tentasyon, dili sala. Ang sala diha, kon naguna-una kag dautan. Kay ang tinuod nga dautan, mahitabo og makasulod lamang sa tao nga naguna-unag dautan. Si Jesus gitintal. Si Jesus gisulayan. Pero iyang gihinginlan ang tentasyon, gihinginlan niya ang pagsulay. Buti pasabot, kung naa ka karon sa tentasyon, naa karon sa mga pagsulay, ilayo ang imong kaugalingon anang dapita. Ayaw pagpakahirong Kristohanon ka. Ilayo ang imong kaugalingon sa mga tao o sa mga lugar o mga dapit nga nakanunay ang sala. Nakanunay ang tentasyon. Kinahanglan ikuyog nimo ang imong kaugalingon diha kanunay sa presensya sa Dios. Aron ang kabag-uhan, kausaban, magpadayon. Ayaw ni kalimti barugin ni ang tinuod nga nahiusa kang Kristo, bag-o na gyud siya. Dili 50% ang kabag-uhan, kundi kinatibukan. Dili na siya magic. Nganuman, nag-agad na sa imong paningkamot. Unang kung Kristohanon ka, paningkamote. Ang paglikay sa mga tao nga Kristohanon pero sige rag pagpakasala. Atong hinunuman nga ikaw ug ako gitudluan o giwalihan sa mensahe ni Pablo nga nagingon, ayaw gayud patundo ang mga daotang kauban makaguba og makadaot sa mayong pamatasan. Mahinungdan diha si Apostol Pablo diha sa unang Korinto kapitulo 5:11. Ayaw kamo pakiguhugoy sa mga taong moangkong Kristohanon. Apan ulagon. Usa ka bugat sa akong kinabuhi kana bitong dunay magdumala og simbahan. Grabing makahilak sa simbahan. Grabe po di ay pagkamakasala. Mahinungdan, ako gidasig sa Ginoo sa pagdasig kaninyo. Kung sa inyong pagpangalagad, compromising kaayo ang inyong mga kauban, ayaw mong sunod nila. Ilayo ang imong kaugalingon, kay mo atubang ka, ug maatubang ko ug matubang tang tanan sa hukmanan ni Kristo. Dili silutan ang tao nga nahiusa, kay niabot ang kabag-uhan, niabot ang kausaban sa iyang kinabuhi. Nya, usa sa diana mga kaigsunan
ang tao nga nahiusa kang Kristo, sigurado gyud siya nga naglakaw sa tingog sa balang espiritu. Dili tingog sa tao, dili tingog sa mga propeta, kundi tingog sa Ginoo nga naa sa Biblia. Mao nang niingon si Jesus, ang tao nga namati nga tuman bulahan. Diha sa Roma Kapitulo 8 mga kaigsunan, ato basahon, ato makit-an nga nagagiya sa tao ang balang espiritu. Roma Kapitulo 8 versikulo 14. Ang tanang manduan or ang tanang gimanduan sa espiritu sa Dios, mga anak sa Dios. Sumuni ato ang usisahon sa atong kinabuhi. Ang balang ba ang espiritu mo'y nagbando nako? Susiha ang imong kinabuhi. Sa imong mga desisyon, sa imong pagtrabaho, sa imong pagnegosyo, sa imong pagkigrelasyon, sa lalaki, sa babae, ang balaang bang espiritu mo ay nagmando nimo anak or kaulag or sa lapi. Daghan karon mga nagminyo tungod sa kwarta, dili tungod sa mensahe sa Ginoo. Daghan kay naminyo, naahat og kaminyo tungod sa kalisod. Ang nahitabo, imbis ang Ginoo mo'y mahimong sikat, ang kaugalingon mo'y gipasikat. Wala na'y panahon sa simbahan, gibiyaan ang buluhaton. Pero mo na'y gingon, didto nila matugkad sa katapusang hukmanan. Pero bliss lang yun kayo ka, nga samtang buhi pa, nakadungog ka aning klase nga mensahe nga naagikan sa Biblia. Kinsa gani ang dili silutan? Katong tinuod nga nahiusa kang Kristo. Ang tao nga nahiusa kang Kristo, tinuod nga misunod sa sugos Ginoo, nagpabotismo. Kay mao man nay mando sa balang espiritu. Sa diha nga napuno ang alagad sa Dios nga mao si Pedro, napuno sa balang espiritu. Kung imong lantawon diha sa wali ni Pedro diha sa Buhat Kapitulo 2 versikulo 38, si Pedro nga nagwali, wala siya mawali samtang dili papuno sa balang espiritu. Sa dihang napuno sa balang espiritu, buti pasabot nagwali siya, ang nagmando ni ana ang balang espiritu. Unsay giingon diha sa Roma Kapitulo 8 14, ang tanang gimanduan sa balang espiritu dili na hukman sa silot. Sigurado ba ka nga gimanduan ka sa balang espiritu kun wa ka magpabautismo? Hinumdumi ang balang espiritu makalihok na pinaagi sa tao. Sa diha nga si Pedro nagwali, puno sa balang espiritu, nagmando ang balang espiritu nga mao ni iwali. Kinahanglan tagsa-tagsa kaninyo maghinusol og magpabautismo aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gisaad sa Dios nga maong balang espiritu. Daghan kayro mga diskusyon, magwawali man, mga nagpaka-apostol man, nagpaka-propeta man, nagsugod na sila og pagtingal sa mga tao pinaagis doktrina. Unya kung ikaw dili ka, wala kay kusog sa pagstand sa gitudlo sa Biblia, madala ka. Mao na nga daghan kayrong mga taong nagtuo, igo lang sa pagtuo, pero dili gusto ang Ginoo nga mao na imong stand. Gusto ang Ginoo nga karon pa lang ang imong gibarugan mensahe na nga gikan sa balaang kasulatan. Dalaygon kayo ang Dios sa imong kinabuhi. Dalaygon kayo ang Dios sa imuhang tinuy-anan. Atong hinumduman mga kaigsunan, ang tanan nga nahiusa kang Kristo dili na hukman. Siguro doon na yung pangutana. Ang tanan nahiusa kang Kristo, pastor, dili na ba mahibulag? Wala na ba'y posibilidad nga mabulag or mubulag?
Kung tinuod nga naa kang Hesus, wala na'y makapabulag. Ang tao nga tinuod kang Kristo, kana bang hingpit nga iyang isurinder ang iyang kinabuhi sa Ginoo? Kanang moingon bitaw ta nga hingpit nga gisurinder, apil na diha ang hiyas, talento, abilidad, trabaho, negosyo, tanan. Mapabalay, maproperty, imong ibutang sa imong hunahon kasing-kasing Lord, para imo ni. Gikan ni nimo para imo. Mao bitaw nang akong advice, no? This is my advice. Ako nang klaruhon, this is my opinion. Og sigurado ko nga dili lang ni gikan gyud nako, kundili trabaho ni sa Ginoo. Disyembre namang gidron, katapusang bulan sa tuig 2025. Ang ika-advise ninyo mao ni, inigsulod sa unang adlaw, unang oras sa tuig 2026, kanang naan ninyo tanan, ihalad na sa Dios. Buti pasabot, paghimog pagpasalamat sa Ginoo. Na kay sakyanan, na kay motor, na kay cellphone, na kay property. Tapuka ang imuhang sakop sa balay. Dayong ibayaw ang inyong mga kamot. Ngadto sa Ginoo. Ug ingna, Lord Jesus, amahan nga makagagahom kining tanan nga niya kanamo gikan kanimo ug para kini kanimo. Kay mao nay amo ang buhaton karong sunod inigsud gyud sa 2026. Nya mo nay gipadayag sa Ginoo every year, katapusang takna, katapusang adlaw, katapusang pitsa sa tuig, diin mo biya ta sa tuig, welcome ta sa lain or maayo nga tuig. Atong pasalamatan ang Dios. Buhatan na siya. Tanan nga mga gamit nga nanimo, tanan nga mga balay nga mga negosyo, mga property nga gihatag sa Ginoo, nga miabot misod anang tuiga, ihalad na sa Ginoo. Magiusa mo sama sa amo ang buhaton sad akong asawa ug among mga anak. Kung doon na may mga kaigsunan nga mo join, mas maayo. Pero mo na akong itudlo sad nga kanang inyong mga balay, mga hayupan, ibayaw na sa Ginoo. Pasalamati ang Dios. Lord, salamat nga imo ning gipial namo mga manok, mga baboy, motor, sakyanan ug uban pa. Kining tanan gikan nimo. O kining tanan para lamang kanimo. Mga igsuon, nganong kinahanglan nato na siya nga buhaton? Kay ang tinuod, mo na'y kasagaran nga gamiton aron ang tao mahimulag sa plano sa Dios. Daghang mga tao nga grabe ka seryoso sa wala pa panalangin eh. Tanang mga okasyon, programa sa simbahan naa. Pero sa dihang nahimo ng profesional, nakahuman na, nahimo ng doktor, nahimo ng abogado, bisan ang pagsimba, wala na. Pero ang tao nga maghalad sa kinatibuk-an ngadto sa Ginoo, tanan nga ana nimo, mausab ang among buhaton, mao ni gipadayag sa Ginoo. Kay ngano man aron sa tuig 2026 walay bisan unsang butang nga gamiton o magamit pa
aron mahibulag ka sa plano sa Ginoo. Walay bisan unsang butang. Lord, salamat sa tanang butang nga imuhang gipiyal namo sa tuig 2025. Kining tanan, mamotor, mapasakyanan, mapasilpon, tanan-tanan. Ingna, gikan nimo og para lamang ni kanimo. Mga igsuon, ang tinuod nga nahiusa kang Kristo, walay bisan kinsang sala or walay bisan unsa nga sala nga makapapukan. Kay ang tao nga naa kang Kristo, nga nahiusa kang Kristo, dili na magbuhat og sala. Dunay mensahe si Juan naa sa unang Juan kapitulo 2. Siguro usan ni ka warning. Akong tan-awon kung naabay warning makita din Unang Juan kapitulo 2 bersikulo 18. Mga anak, duol na ang katapusan sa kalibutan. Na ako nagbasa sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 18. Nakadungog kamo nga muanhi ang kaaway ni Kristo ug karon ani ana ang daghang mga kaaway ni Kristo. Busa, masiguro nato nga duol na gayod ang katapusan. Mibulag kanato kining mga tawhana kay dili man sila tinuod nga sakop sa atong pundok. Kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato apan namiya sila aron mailhan gayod nga sila dili kauban nato. Kinsa man ang naghatod ni ini nga maong mensahe? Si Apostol Juan. Si Apostol Juan nagpabilin nga matinud-anon sa pag-alagad niya sa Ginoo. So ang tao nga nagpabilin nga matinud-anon, sila nga tao nga dili angay. Sila nga tao nga nagpabilin kang Kristo. Mao bitaw nang ikaw ug ako kinahanglan matinud-anon gud ta. Kay ang tao nga matinud-anon kanunay magmuani sa pagkamatinud-anon. Sultihan ta mo mga kaigsunan, ang gisulti sa Ginoo nga naas bala ang kasulatan. Kung matinud-anon ka, muani gyud ka sa pagkamatinud-anon. Ayaw ninyo kalimti mga kaigsunan ang mensahe nga ato karong nadunggan. Baro gini siya. Ang tinuod nga nahiusa kang Kristo, dili na hukman sa silot. Ang tao nga nahiusa kang Kristo, bag-o na. Ug ang iyang pagtuo nakapalihok sa iyang lawas. Sa mga sugo ni Jesus, sa mga pagtulunan ni Jesus. Ayaw mo kumpiyansa. Ingna imong pamilya ayaw kumpiyansa sa mga simbahan nga nagkompromising sa kalibutan. Kaya ang tinuod nga pagpangalagan, naghalad sa ilang kinabuhi, buhing halad, balaan, nga makapalipay sa Dios, nga makapahimot sa Ginoo. Dalaygon ang Dios nga nagatiman og nagtagbo sa tanan natong sa tanan natong gikinahanglan. Ayaw kalimot, before mo biya ta or before mo talikod ta sa tuig 2025, inig suot gyud nato. Siguro kung maingon mo nga, pastor, wa gyud mi kamata sa pagsugat sa bagong tuig, ari na mo sa buntag. Ayaw ninyo kalimti. Tanan nga inyong nadawat, tanang butang nga inyong nadawat sa tuig 2025, ihalad na sa Ginoo. Ingna nga, Lord, gikan nimo Lord, kining sakyanan, kining motor o kining balay, kining tanang gamit, tanan Lord, gikan nimo. Lord, para ra gyud nimo ang among kinabuhi. Para lang kanimo.
kanunay nimong gipabati ang imong pagkamaayo, ang imong pagkamaunungon. Maunay imuhang ilitok diha sa imong pag-ampo, sa imong pagpasalamat sa Ginoo. Ayaw mo kalimot aniha. Kung mahimo nga makauli mo sa inyong Pinoyanan, kay mao magyunay kasagaran, muuli ta sa ato ang lugar o muuli ta sa ato ang dapit kay Pasko o New Year, bagong tuig. Ayaw kalimti kung nag-enjoy mo sa panalangin sa Ginoo. Ihalad ng tanan og ingna nga kinigikan kanimo og alang lamang kanimo. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin kanato og salamat ta sa Ginoo sa iyang paghatag og kumplitong kaayuhan og paghatag og kusog sa akong kinabuhi. Salamat kayo sa inyong mga pag-ampo. Ako nagtuo nga kamo nga akong mga kaigsunan sa Ginoo. Kanunay mong nag-ampo alang nako. O kanunay mong mag-ampo alang sa mga magwawali, labi na sa inyong mga simbahan. Dada kanunay sa mga pag-ampo kay kana sugo sa Ginoo. Sa Timoteo Kapitulo 2, unang Timoteo Kapitulo 2, kinahanglan iampo nato kanunay ang balaang katawhan ug ang mga pangulo nga nagdumalas mga bulhaton sa tanan nga mga lugar. Dalaygon ang Dios, oras ato nga panaguban alas 9 sa kagabion, oras na sa akong pagpanamilit. Mubalik ang atong programa siguro ug mas gabi. Sa pagkakaroon dili kaya pa sa akong lawas ang pagprograma og buntag ug gabi. Sa ako nagikaingon, dunay usa ka pastor nga ang ihasad live streaming. Ingon siya nga, pastor, kanang pagwalig adlaw-adlaw, murag hinahinay nimog patay ang imuhang kanang kusog, imong energy. Kanang muwali kag taga-adlaw. Kay pertinang bugatak. Kung muwali ka sa radyo, iya kong gitambagan, i-record lang. Record. Kinahanglan mo record ka niya, mugmo lang para dugay mahuman. Munang pasalamat ko sa Ginoo nga sa milabay nga mga panahon na kahimo ta og programa buntag o gabi. Sa pagkakaron, nag-adjust ko, siguro mobalik atong programa ugma na sa gabi. Unya na usab mga atong programa mga Lunes, matag Lunes dili ko ka programa tungod kay doon ako'y klase anang matag Lunes. Siguro dunay mga programa nga musod sa Domingo sa gabi para sa ato ang FM radio, no? Dunay mga bag-o sigurong programa. Prepare na pud ni sa ato ang church anniversary. Kay labi na gyud karon nga Enero, magsugod na sabtag plano og tukod sa bag-ong FM station. Kay maunay ako ang kanang naghari sa akong kasing-kasing. Daghan pang mga lugar nga nagkinahanglan sa pulong sa Dios. Labi na gyud dapit sa kanabitang boundary sa oriental ug occidental, kanang dapit sa gihulngan, bukiran sa gihulngan paingon sa kanlaon. Daghan pang mga lugar diha nga wala gyud mga signal. Unya diha ta makahimo og FM station nya namatay mga transistor radio dire, pwede nato nang ma-share, mahatag ng mga sa mga tao diha. Nya ako nagtuo nga hatagan ta sa Ginoo ka lampusan niining maong trabaho buluhaton nga gipiyal sa Ginoo. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan nga nagpanalangin kanato. Oras na sa akong pagpanamilit. Mag-ampo ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Salamat Amahan sa imong mga pulong. Salamat sa imong mga mensahe. Salamat o Dios sa imong pag-amuma o pag-atiman kanamong tanan. Imo kaming gitudluan ug imo kaming gihatagag kusog kadasig og kalig-on sa among pag-alagad kaniwa.
Salamat Ginoo nga imo kaming tabangan nga magpabilin kini mao mensahe sa among kasing-kasing. Og tabangi kami nga makabarog kami sa imong mga pamaagi. Sa among pagpamahulay amahan ubanin usab kami. Og sa akong mga kaigsunan nga naa karon sa ilang mga lugar dapit i-bless silang tanan. Salamat Ginoo sa imong pagpanalangin kanila og pagtagbo sa tanan na ilang gikinahanglan. Salamat Ginoo sa imong pagtudlo kanamong tanan. Among isalig itugyan diha kanimong kinabuhi sa ngalan ni Hesus. Amen og amen. Dalaygon ang Dios nga nag-uban og magpanalangin kanato. Doon na mo yung mga pangutana. Ayaw ninyo ihikaw. Ayaw mo kaulaw. Ayaw mo kaikog. Di na makatabang ninyo. Ipaabot ang inyuhang pangutana o mga prayer sa akong account Gideon Candelario. O sa ako ang number 0932-638-4134. Kining igsoon Pastor Gideon mo ingon na usab sa atong nga programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night sa tanan. Pagdaing nag-aawit kanimo amahan Jesus magahalan mga pagdaing mag-aawit kanimo amahan ihalad na ang tanan itugyan na ang tanan iha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, iha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool